akong mga tropa. Yan. Yan, tropa. Kaya si Kuan, si Max. Yan, si Max. Si Kuan si kalimut. Bisa ka di? Commander Renz. Renz Birano. Yan. Ang nasa balang Jisa. Tanaw. Atik-atik ko ano mo. Ang Banghaus. Ang Kuan, anak ni Purman. Anak ni Purman. Klaro to na we. Liwat kay Purman Yan. Kana kasama na. Kaya. Nasa mata. Asa ba tani? Pero wako da. Interview. Dagi spot bay. Ini aku spot dayo. Ngit man nga kan. Open na ni. Ada di haya. Nade haya gyapon lagi suga ano? Purman ang. Ano Purman ang da nagsako. Nagdagsako ang Purman. Doyan. Nagdoyan si Purman. Tara. Hello guys, mayong hapon. Andito na naman po tayo sa ating panibagong vlog. Ayan. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, please like and share and subscribe my YouTube channel. At saka huwag kalimutan pindutin ang ating bell button para updated tayo sa ating panibagong video. Ayan. Second vlog po sa ating ngayon, sementeryo ng Mabini. Yan, Mabini. Sa tabi ng daan. Yan. Let's go, samahan niyo po ako. Dara. Mo ni mong Banghaus. Tapos na sila buhat og CR. Yan, CR. Abang kagpanday dire. Imo Banghaus ni. Dili niya mong Banghaus sa ila. Kana. Kini. Kana. Di. Nakisoyo. Nakisoyo rame. Trang ko ano. May nagpa-shoutout sa mga bay, ang imong asawa. Shoutout imong asawa. Shoutout ako akong asawa dahil. Si Satagong. Jinjin Toledo. Shoutout. Okay, kuan. Kisa tong kuan nga sa dump truck. Oy, kan janjan po dahil. Jan. Shoutout ko. Shoutout. Yan. Shoutout. Mo ni ang Banghaus. Namo. Yan. Dapat lang unahan lang sa sementeryo. Tara, ubanin ko nyo ato na itong sementeryo. Karoon na ata sa kining sementeryo nga taplin lang sa dala, no? Sige, kato ni Agi. Wala na ko siya na kailanganin ko, tapos marakog madlock. Karoon na try na ko, no? Testingan dyan ako kulibuton. Daplin lang siya dalan guys, daraw. Daplin lang siya dalan. Yan. No, turo mong Banghaus guys, Yan. Mong mga silingan. Duol naman silingan. Murag anad naman mga tao dire, no? Anad na no. Dagan mo pong balay, dagang silingan. Try na libuto na to. Di lang ta mosulod sa sementeryo, pero dire ta sa dalan, agitas dalan. Agitas dalan, no? Di man kay siya dako guys ang yang sementeryo dire, dili man kay dako. Pataas lang siya, no? Pataas. Dapli lang siya dalan, no? Nain yung agi, no? Di man kayo siya dako nga sementeryo, pero pataas siya, pataas. Taas siya guys. Yan. Dapli lang siya dalan. Naata karon sa Mabini, Davao de Oro. Public cemetery. Yan. No, kung siguro magbaktas kagabi rin niya, waka naanad.
Siyempre murag adlock jud siya, no? Yan. Siyempre agi lang ta, tapos siguro sa unahan ay mga balay, no? Sige, uy, may itoy. May itoy guys, no? Ayan. Subukan nating maging matapang. Ayan. Lang yung galan. Siguro ang mga silingan dire marag di siguro mahadlok. Oo, mga tao dire siguro. Mga tao okay lang sa ila magagagi, no. Pero ako try na ko, no. Mag-inisog. Yan. Medyo taas ang yang kan guys, pataas, no. Marag dito. Dito na siya dito, no. Dapat na siya dalan. Na yung mga agi. Dito, dere sa kutob guys, nang na may sino kana. Tapos pabalik ta, no, pabalik ta. Balik ta sa agi. No. Pabalik ta. Kaya medyo hapon na pod. Siyempre kurog atong itlog. Keso kurog atong itlog. No. Na itoy ba? Iwang kayong itoy. No. Pero ang mga tao dire, no, baliwala lang sa ilaha. Baliwala lang. Apply lang siya dalan. Na. Awalan ko di diretso dito kay medyo layo na manggod siya nya. Siyempre nikurog na akong itlog. Patik-atik na lang kog isog para ang aron ingnon nga isog. No? Gusto na ko i-try o gabi mo mag-vlog dire pero pag dili na ko kaya. Hindi na ko kaya guys, no, na mag-vlog o gabi dire. Siguro naay kauban ako nga taga dire. Okay lang siguro. Siguro guay nang agi siguro warag dili siguro ko pasubo nga mo. Diretso to sa unahan kung wa pala nang agi, no. Nga. Dapat naman siya gaganan guys. Namin nangagi, oh. May nangagi. Yan. No, daplay lang siya galan highway. Daplay lang siya highway, no. Usaha na mga multicab. Multicab, motor, bao-bao, umbak, kumano yung mga agi dire. No. Di na to makita, no, kung sa mga tuig sa mga alubong dire, no, kay siyempre korog na akong itlog. Nagpatik-atik na lang kog isog aron ingnon kog isog, no. Dito di man siya lapad, no, pataas lang siya padung sa dalan, subay lang siya sa dalan guys. Ato ra akong kauban, no, si Boy Bahaw ug si Purman. Mao to bang Purman katong ganihang tasubok, mao to Purman. Try na to musakay aning motor ni Boy Bahaw. Boy Bahaw, try na to sakay sa iyang motor, no, motor nga gubaon. Ato na to ang pinakatumoy ani, no. Nagsakay ta si Boy Bahaw. Yan. Shout out. Yan, Boy Bahaw.